Juan Kapitulo 6. Walay makaari kanako, gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako. Maoy mo paduol kaniya nga ri kanako. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakak-on gikan kaniya, muari kanako. Apan wala kini magpasabot, gamay nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios. Maulang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo. Ang mutuo, may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan paniini, nangamatay gihapon sila. Apan aniya ang paan nga mianhi gikan sa langit, aron bisan kinsa, mahimong mukaon niini, ug dili mamatay. Ako mao ang paan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga paan, dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan.